Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka natong tanan ay usa ka Seventh-day Adventist nga niangkon gid siya nga nakasulat sa ilang libro nga about aning pagbalhin sa Sabado ngadto sa Domingo. Tinuod gyud ay. Atol ni sa amo ang panag-sharing sa video call atong paminawon ang usa ka sabadista sa iyang pag-uyon. Last na lang ning pangutana kay murag tulo naman daw ito ka minuto. O last na ni. Sige. Wala lagi. Last. Apan ang kaning mao gyapon nga libro ha. Dakong paglaom sa 258 nga page. Apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo og giniyahan sa Espiritu sa Dios maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa at karon gibalaan ang nahauna dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan karon nga mao ang adlaw sa Ginoo. Dawaton nimo ning sulat ni Sister White o imo ning ni Anhing White o imo ning isalikway. Tubag. Inani akong tubag, Brad. Hinaot dili nimo putlo ng video ha. Padayon gyud ni akong tubag. I-upload gyud sa imong mga video. Dawaton isalikway. Ang tubag sakto ang naa sa sulat ni Ellen White. Sakto ang naa sa sulat ni Ellen White. Sakto ang naa sa sulat ni Ellen White. Oh, niyo yun siya no. Sakto ang nakasulat mo ng kamong mga Seventh Adventist. Tuon na mo para madali. Oh.